Dance dong, dance.
Dudong sa una, dudong sa una. Tete po. Yes po, tete. Ya. Aba. Uy. Hindi. Hindi. Sigurado. Laya, papa. Ha? Laya. Lolo? Laya. Oh, nandun si Lolo. Laya. Awa. Awa. Uy. Saan na? Mga clown. Papa. Papa, naman. Uy. Dito ka likod ko. Ito mo likod ko kayo. Bugat na bugat on papa. Bugat na. Sige na please. Teka na ila oh. Ana ila eh. Ito na ila eh. Wow. Wow.
malikot ko. Ito malikot ko. Malikot ko. Sige na, please. Huwag ito na ta. Uli na ito tayo. Sige na. Ito na malikot ko. Sorry. Sorry. Ayo kayak makayayin nih. Kayayin nih. Kayayin sa tani. Uy, bird. Ito na malikot. Oh, Chay. Maling, Chay. Go! No, no, Dudong. 1, 2, 3.